Ay, mga unoy, karong hapon na, manguha og utan nga kaning tinangkong. Kay para among utanon rong hapon. Dami ka ni gisahon. Dayon, kuanan og kanang tuyo. Tuyo ray kuanan ni. Mamay na. Dagulay isda-isda. Basta ka karon magsugod na kog pangutlo. Kaya ron madali. Kay mahapunan na kayo. Pangutlo na ko ani nangkong. Naghan kay udlot. Kwaon. Ay may mani o kaning gisahon. O kuan ani gisahon ni. Dami ka ni gisahon. Dayon kuanan og kanang tuyo. Tuyo ray kuanan ni. Mamay na. Dagulay isda-isda. Basta ka imong gisahon ni. Tuyo raman pa ibutang. Dami naman. Dini sa man, di na butang ang suka. May kinatay. Manigon mga unoy. Sa unang panahon, mo yun ni amo ang mga utanunon. Kaning mga konsa kamote. Udot sa kamote. Kaya maay manggunin na ang imo ning gisahon. Saka namang tuyo. Bisag wala pa kay nga ng sudan nga mga isda. Dami man sa isda, God. Lami pa man po ni sa isda basta kay mayroong pakaluto. Di ba isagol, lami. Pwede po ni sa gulag isda. Pwede po imurang puro raing ani. Tapi likway lang. Kana likway, oh. Sa mga kana, kung mo kung kana. Likway, dandog kayo. Dahil na, kanirang mga sinangkong. A few moments later. Kanigon mga unoy, ninyo, lami kayo ni pudi kanom. At magwaan mo nagdahon, kaning mga udlot niya, may buhaon. Dali tanom ninyo ni, dali ra kayong mabuhi. Dili abutan og mga bulan, makautan na. Kuning na ang manguha ko ani, kay tanom po ning na ang uban aning yang kuan. Punuan. Karon mga unoy, kanila kadaghanon, kay nagluto ani niya, nagulan raw po ng isda. Di madaghan na. Ang ko na mo ani sa bulag isda. Ang isahon sa bulag isda. Nami ng pagkaon. Kay wala may laing mahimo mga utan na may daghan pero di may ganahan ana. Kaniraman kay sa bulag isda. Kanigod abi nimo mga unoy. Dami kay nimo itanom labi na mayong luta. Kay dali ra siyang mabuhi, nya tambok pod siya. Dali ra kay nimo makakuha kag utan. Ay, dali ra bang mabuhi anang kuan, di ay lang nang kabatuk-butuan. Ana yung mayong yuta, kadali ra siya mabuhi. Nya dagko po siya. Green kay tan-awon, tambok. Dali ra ka makautan aning mga sinangkong. Mao ni utan nga dali ra kay mabuhi ang imong itanom. Bisag init-init pa. Ting init. Mabuhi gyapon siya. Dili pareha nang ubang tanom nga ug mainitan, mamatay, kinahan pa bisbisan nimo. Kani dili ra. Tanom ka ani, dali rang mabuhi. Kani tinangkong. Yung kanang likway la. Nasa imong uluhan. Matay man na. Magting-init. Di ka ganag likway. Kung ganaglikway. Landong kaayo. Kala di ay. Kaning naa. Lami man ang tinangkong. Kay mo nang gisahon. Imong apayon. Oo, tuyuhan. Suka, tuyo. Limutan ka rin mong sili. Lami kayo ni tinangkong. Imong po, di po kaganahan na ng apay. Imo po ng gisahon. Di sa gulan ni mong isda. Lami gihapon kaayo. Kaning utana nga tinangkong. Munay mahal kayo na ibaligya sa lungsod. Gamay ko ng 5. Nya kana la imong gunitan pila na. Kaning naa, makalabas na ni bisag 15. Oh no! Oh. Gamay makain 5 gold. Dana ra. Ang tinangkong, palit ka sa merkado. Tingkamay ang tinangkong. Magtanom na lang. Magtanom na lang. Ganahan man tamutan ani, di magtanom na lang. No, lain ng mga utan diri, oh. Daghang kayo diha na oh. May gabi. Napay gabi, nay balaton.
Pero Wala na yung bunga. kay bunga. Kaning kuan naglitway na tahang mga kamuti. So, ang dali yung kayo ani kanay yung tinangkong. Dahil salamat mga unoy sa inyong paglantaw. Hinaot nga doon namin nakatunan aning ako ang pagmuha og utan. Na kamo diha pagtanom na po mong tinangkong kay para mong maka naamoy mga utanong nga tinangkong kadali ra ning mamuhi. Bye.